Magkita mi sa ako ang palalab. Hi, babe. Asa na ka, babe? Ganihar ako gahuwak dire. Patay akong cellphone. Basahan sa akong asawa. Oh my God. Seryo! Ikaw, seryo ka ba? Seryo! Ano man ka, seryo ka? Ano man ka? Seryo! Oh no! Seryo ka ba? Ano man ka? Uy! Uy, unsa to? Unsa to ako nabasahan, babe? Ha? Oh my Ano God. kilaing babay? Kinsa ka? Magaling kang kupal ka. Asa ko? Kila ka, seryo? Kinsa akong pangan? Seryo! Ikaw si Seryo! Makakailan ako? Ako imong asawa! Wala ko kaila nimo. Asawa ko nimo. Oy, 6 years ta nag-uban. Asa ko dapita ngano? Ato ang balay. Kira ka na, unsa man ka? Baka napatol? Kailan ti? Ang angor siguro ka mo na resulta di mo kaon. Magsige lag scatter. Kira ka, seryo? Ayo! Ayo, na si Saryo? Diha sa kasaryo, diha sa kasaryo. Saryo, day? Oh. Naara man ti, pero ay, kinsa mo? Maningil kong Saryo, day. Grabe. Bright ta ginin saryo. Bright ta gin ako. What a bright idea. Oh. Wa pa ko nasakpi sa akong asawa. Eh, napa limot-limot ko. Ya, timing kayo na ang nang giutangan ako. Grabe ani ra man diskarte de. Ah, maningil mo seryo? Maningil punta ko sa yang wam. Pili utang niya niya? 10K. Ay, 10K. 20 sa ako. 20 daw ko ano utang niya. Tubo, dala na tubo. Pero, ti, kanang uya bitas kung ba na, ti? Ano naman? Na-amnesia. Na-amnesia ba? Kanang nakalimot siya, wala siya kailan ako. Ako nga asawa, gikalimutan ako niya. Ya, wala siya kay unsa iyang pangan niya, wala siya kay asa siya lugar. Butang basta naglibog ko niya. Wa ko Saan saan na imong banal sa siya? Wala, pero nagkalit siya kalimot. Uh-oh. Wa ka na napakong. Napakong na. Basin. Eh, namo ko sa Basig na igo na imong didang luwag. Wala oy. Ako ta siya hapak ko nanay niya. Pag kuan na tawag na ko niya, nagkalit ba siya, kinsa ka? Kung tawagon ti ha. Seryo! Seryo! Uwa. Di maminaw ti. Wa siya kaila, wa siya kay bawo unsa iyang pangan. Ay nga ka ina na ningil mi basig makaila na namo. Dulo na ko, dulo na ko. Seryo! Ano ba? Ano ba? Kanang, kanang, Nab. Sar, maningil me. Uh-oh. Oh, love. Unsa day ka? Wala siya kaila. La ipa-doktor na day. Kinsa din ni Padoktor sila? lagi na ko siya. Maningil. Na kay utang nila. Utang? Oo. Love ka nang. Okay ra ka, love. Kanang ipabularyo lang ti ka, love. Eh, basta inyag kasuyaan ka or naibgan ka sa mga Unsa man pa ibayad ninyo? Oy, Wa dili. man mo kabayad namo. Oy dili. Ayaw sa albularyo ato sa veterinaryo. Oh, sa, Oh. para sa mga kuan na kanang mga nakalimot. Oh, kuridas na tanan. Oh, Kinsa mo? Kaugkog mo. Awa, tanawa. Wan asa ko ano, pataka lag kanang istorya. Oh my Love, God. ako imong asawa, uy. Asawa. Saon ko ni? Uy, Patambali lagi sa magpatambal mo na kay kwarta. Ulo sa Oh. Ting ko ula lagi na ako. Saon man ni? Uy, love, Ah, na ko'y idea. Unsay idea? Kuan. Kani day, katulo kahapak ani. Ana, oh, ana sa ulo. One, two, verifikas na. Para atbang. Three. Three. Oh. Nya, nga ako nabalik. Kinsa pangalan mo? Kinsa ko? Kinsa ka? Oy, dili effective. Saan man ko ni? Saon man na ni? Kinsa din ni sila? Kinsa mong tulo? Last option. Asan yung abuhan? Naa dira. Turo, turo, turo. Uh-oh. Naisip mo bang naisip ko? Okay, time. Dali, dali ba kayo mag-usap mo na? Ay, sundang. Kita kani? Oh, Kani. Imuha ni siyang kanaong yang liog. Bastag maputol gani ni. Bot pasabot. Wa siya na makak. Pero di gani na maputol. Namakak na siya. Oh sige. Ali palingkuran. Ay, ako, dili, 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 dili. Hindi ko gini mo idea. Bang na ya, brilliant idea. Magunsa man ko dire. Lungguan og ulo. Kay maigo ka. Ay. Dito siguro dito. Okay. Sa. Ay, three. Two. Oh my God. Lab, lab, lab. Lab. Ulian ako. Ulian ako. Ay, makakala jud me, babayran na jud me. 10K, babayad sa bayad 10K. No, nauli na ka lang. Ya, 20K. Ah, 20K ya. 10K ra ko dala tubo. Salamat kayo. Bayad day, bayad imo sa day kay bayad. Bayad day. Bayad na. Ako kay paningot Ay na sir kay wagi na mong pangikuan taw. Oh na okay na ka. At least na okay ka. Love, na ayaw na ka. Ah, nya sa sila ko utang? 10K. 10K. 20. Dala tubo na na. Nya sa asa rong bitakan ako. Ang bitakan ako, lab. Na. Ang bitaka na po namin siya ni. Pangtaon sa nako ang bitaka, lab. Hala. Awa ka diha ron. Oh. Saom na ron? Ha? Bayad. Uh-oh. Kinsa ka? Kinsa mo? Ako kailan niyo? Kinsa ko? Uli na ko. Eh. Tayo. Hey! Kaugkog mo. Oh, wala. Pwede na ka giba no? Magkita yawa jud eh. Eh, balik, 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 balik. Tawa, tawa. Gani, pwede ra to. Ulo para jud maulo. Oh, para mauli ulo. Mabalik yang hunahuna ba. Ayaw katawa. Oh, di na maayo lagi na. Di na mauli ni mong bana. Okay. Na di na mo ni mong bana. Kataw. Labo, buang.